Kami mo pong panutoy diha. Uy, jo. Lagi ko. Jo. Nakapay. Kailangan mo kurang ngoon. Ang ngami ngabil diha. Oo, kay na ay napangag na ako. Guys, for today's video, no, naata diri sa kuan. Naulit naman ta gikan nagbike no from kuan. Gikan ta didto sa San Vicente. Nabot ta didto sa Birdwalk no sa Wildlife Sanctuary. So karon nabalik naman ta diri sa kanang kuan guys, nabalik naman ta diri sa Kauoy. Atong bisitahon ang usa sa ato ang suod nga higala diri sa Barangay Kauoy si Ate Merly. Ato siya doon guys. Kumusta naman akong amiga nga gwapa nga pinaka-sexy? Ang asa maron siya, wala pa akong pinakagwapa nga amiga guys. Ang pinakagwapa, pinaka-sexy. Wala na kalabaw. Ano sa ka diri? Ha? Ano sa gabi eh. Wala ko mari. Kami mo pong panutoy diha. Uy, jo. Kanta sa bituki ba yun? Ha? Kanta sa bituki. Mulin di ka. Ha? Uni lang hapon. Kanta sa bituki ba? Aso ko kwanta ito. Dito kay lami ang sound. Ada video kay asa dapit. Dito ba? Sure diha. Kami tindahan dito. Kasi na mo dito. Kaya lang kami. Saka ba na to dito? Kita. Kanta ka. Kanta ba? Kumusta mo ka diri oy? Mati yun ba yun? Ha? Ano duto lang kag mga panindahan nimo? Maayo no. Wala ka negosyo nito. Kasi mo ka abante si ate. Balileng. Halo ate Baliling. Kira ka di ate? Gapa ni ate liwat man ako. Kumusta man imong negosyo diri oy? Siya diri guys, nagluto siya og ng mga turon. Tapi balikan mo sa turon. Tagpiso mo na. Tagpiso. Pag sure diha oy. Dato nakaanig maayo. Siya oy. Palitan ti kag balik 100. Balik 100. Bili ko dia balik 100. So 110. So ni pahatag sa mga bata. Tapi sa piso balik na mo. Sige balik ito balik 100. Na nakahalindaan di na ka maluyag suroy. Ay ato ko magluto ka. Kansa? Ay gumagluto ato sa video kaya na. Kansa man? Asa ba video kay han? Lagi diya. Sige. Ay nako kay dumi. Ino kag sutyo. Nakapay. Kailangan mo kurang ngoon. Ang ngami ngabil diha. Oo kay na ay napangag na ako. Dah, gamay ra uy. Kasado. Karon na jud nakabalik diri. Kumusta naman ka diri imong kinabuhi? Kumusta man imong kuan pag-asawa? Kumusta man ang pag-asawa ni kuan? Ni Don Juan. Oo, pagihantos na nagluto siya toron guys. Yung toron ron atong paliton ang kuan balik 100. Magdagbayot ka. Ari pa po ito masig di bitan mga bayot ito mga iba. Gabit mo mga laki. Kapoy mo. May kagabak malaki, ang malaki. Ha? Dahil may lakay boys, like Pati ano niya, pati ano niya mga laki ako masangin lon. Ano masangin lon? bayot di ka mapatay malaki din. Iwat kayo si lubaon na kalit mo bayad. Sige panadri mga bayot niya. Malaki niya mga bayot way kabayad na. Mahagba niya sa kalit. Diba mo guys, itong first time na ako diri sa kanang Ulanggo, nilaag ko diri dapitan, siya jud ako nakitaan. Diri jud ko nga, diri jud mi nagpatay og kanakatawan. Naghapon jud mi diri katawa guys, walang kuan. Fully charged. No, busy siya pagkaluto siyang turon. Mo na si Ate Merly, no? Malaban sa life. At yung kinabuhi diri sa isla guys, na you need to kuan. You need to work hard in order to survive, in order to live. No, ito siya palitan ni balik 100 pesos. Sa mga bata diha. Mga bata. Ha? Yes, tara kay hali short kita ni ari ko diri. Bakit ay parang itang Amoy tawa ko butang magsuod. Dito, awas mo pandi ko tabi. Andi ta ba? Ikaw ano ba nang nika? Ito hindi ang ako kana now. Marami ko sika. Bro si Injilok sila, bro si Julian Santos. Hindi na nabi ako nimo for how many years? Gabi mo pagdipari ni kuya niya. Kalimot mo ko. Maligo mi dito sa kuan Skina. Ano siya Skina Island. Skina Island Resort guys. Mo to yung nakita no di nag-live ta gabi eh. No nya karon kay human naman taog ka ng kuan. Human naman tagkarigo dito niya. Ikan sa tanag-bay karon kay. Ano sa tanag resort? Sa kasi kinabuhi ka dito. Buhi man taon yung hapon. No? Ano guys? Nang siya giluto nga turon. Palitan nato siya balik 100 kay. O may budget ninyong ayuan nga lapad og agtang balik 100 lang. Pobre biya ta. Di ba? So, ano para tabang-tabang sa kanya gamit siya. Di palitan ko ba ito? Wala ko turon. Ano lang, simple lang din ang kinabuhi guys sa isla. Malingaw pa ka. Kira di yung ma-relieve gid imong stress mo tag manika din ating Ate Merly. Na, wag di ka ginawa yung ba. Di ka
Inyong bunga, lagi ka ng kuha, may pahuway. Sige, siya magkatawa, guys. No? Ginani diri guys, balag na problema, mas mga tawa lang gid ta. Di kita magpadala ng problema to, ginang ikatawa na. Bapa kayo inahan, nami kay pang nami kay parughan. Wag sikat siya. Siya santos. Wala lagi po. Trabaho? Mo na ka nga kuan. Ibalik ko dito sa kuan. Ano ka? Sa Salamat. Kalikas delay. Kopya na siguro. Ay, Kasi wala turon nga yung giluto ulit niya ano eh. Oh. Sus lang sa turon. Oh. Piso lang guys, nakami kayo. Piso lang. 1 peso per piece. Meron na siyang finished product. Ano siya guys? nagkaon mo. No, nagkaon siya biyabas ka, nagkaon na sa grapes. Saan mo gikaon man dam? Biyabas. Ha? Biyabas. Di makagnaw bayabas in taon. Uy, o pa man na nahinog. Asa mari mo sikwa? Turay. Asa ba? Tatabayan. Pagdaong magdaong sikwa. Magalit. Lagi. May upat na buki. Hindi ko rin mukat. Para matata. Na aja sikwa. Ay. Ano yung sikwa no? Hmm. Ay sure. Ay, daro ka maon. Wala na mugdagang sikwa. Lagi ka ng sikwa butangan og ng itlog. Lami ito kayo. Ya dili ni mo butang tubig. Ay, ang inagos sa siko. Oh, mauna mo to siya mo sabaw, lamig ka tanan. Patay ko kaon anak. Favorite kay na nako. Kung ang farm diri guys. Ay mga saluyot. Kani saluyot lami kini siya utanon. Kani siya siya kamunggay diri guys. Siya papaya oh. Hinog na ang bunga hastang puno hinog og apil. No? Tutbiya diri guys. Ang sa pag obe. Ang og obe. Apalid day ni. Lagi sama ni mga apalid diri. Nahuro ta dito mo mga sili. Ha? Mao pa pagkarinok daghang kay sili ato. Aray, ay. Ay, buot ko. Di man ako tabuka, oy. Ha? Kape ito na magminyo-minyo ta. Kape ito magminyo-minyo ta. Ito ako ng gasto. Naplatahon pa ta. So, lami naman nagdihiloan. Diba? Oo. Pa-church na sa ta, char. Ay! Wala dyan ko na bisbisi. Ay! Wala dyan ko mabisbisi. Tulo nakakauan. Tulo nakatuig. Sobra pa. Ako yung giegwantang kauga. Ay, magpahangin ta guys. Kaya dato kaya iyaan. Oda ko kaya malabad ng babaw. Ako kaya siyang palabad. Ay, ako niya palabad guys. Na, wala siya ka ng kuwan. Pagbuhat ka puso dire. Kaya ano naman kayo mga kuwan dire. Buli. Ano big ko ano udlot. Di ba maamni siya katong himuon o garang kuwan? No, hanging rice. Puso, hanging rice na siya guys. Hanging rice. Ano siya himuon o hanging rice. Ano siya katong kuwan? Cover bitaw sa hanging rice. Siya puto. Kung familiar mo ani mo siya pinakalami nga puto guys. Nga best maayo kini siya sa tumpanian. Mo sa matagdaghan mo karang konti yung tiyan. Mga on mo ani lami kini siya guys. Tambal sad ni siya karang balanghoy bitaw. Balanghoy kamuting kahoy. In English, balanghoy ba ni siya balanghoy kamuting kahoy. Sa pila din lait pangalan ani. Balanghoy. Kahoy. Di napatoy balanghoy kamuting kahoy. Sa tawag ani nila sila oy. Kasi in English guys mo na siya ang kasaba, no. Pwede na siya buhaton og kanang kuan. Pwede na siya mo siya buhaton og kasaba cake. Mo sa na siya buhaton og harina. Familiar? Familiar di. Kayang turo libutang niya siyang garapon, tanawa hapit na mahurot. Diba? Oh, kabata. Lisyo. Lisyo kaayo guys. Dato eh. Beauty products. Guys, magkuan lang ta diri, magbag-ride. Oh, lisyo kaayo. Oh, Nicole. Oh, Nicole. Kasi kanang sponsor ni og makeup ni kuan Ate Marley. Comment lang muna ako para mapadalhan siya daghang makeup. Siya Maxi Peel. Check ang kuan diri guys. Skinol, Maxi Peel maglibog din iyang kuan panit. Asa gid iyang gusto. Skin White Classic. Wow. Obi akong lotion guys. Effective na siya hamis kay na siya og kuan. O parang guys kinalipay niya ng tanaw kay tambok siya fairness. Yes, nani tambok si Ate Marley. So may mo sikreto ng vitamins ka? Koy, tambal na siya. Herbal? Imnon lagi. Ayun noon ayo tungod sa koy. Nitambok siya pag-arin ako pag-una. Dapat karon nitambok gid siya guys. Thank you kaayo Lord. La familiar lagi ni. La, familiar. Bayot na ano ba no? Yan sa balita. Ikaw. Gitagaan dito kanina ani. Oo, kay
Ha? Ay, kami na ko nang wala na matay na ni. Oy, Pataya pa hindi mo siya giapingan jud. Uy, siyempre. Ano ra issue guys? Ako siyang giragalawhan before guys kay. Kung na ka nga. Guwapa bikin akong inahan itaw diri. Kami siya anak di ako niya. Awa mo mga agtang parihandangas. Pari episode dagko. Dagko. Na siya guys oh. Palitan daw na ko siya ganang makeup ko an. Saan siya? Sa una na ni guys, ako ang pila na ni siya. Siya nahurot. Pero siya palitan og bago. Pagin siya mga kuan din mga chinchansu. Sunscreen na siya, sunblock. Ay, ka ba? Ay, ka tinigas kay Emily pa ka. Nasit na ko polish. Okay, pakaw mo bata. Lovely bell. Nay, siya ani guys. Ayot, mangi ka pa, mga tuna ta. Mga to dito? Ata dito. Mga tata ka diot ha? Ato ro. Ha? Ano video kaya hindi ako ya? Dili o basag. Indo. May na lang kay. Oh, Sino ba magdawa sa kay? mukhang ta sa disombi. Kuwan pa. Sus kamang tas. Di makadimao kung ngudi. Kamang tas ko ni ombi. Aro sa ombi diha. Hanta prod guys, ato ta dito. Patanaon ta mo guys sa bagong kanang koan. No kung asad sila dito, kato nga kanang part, di ba? Magtukod man kuno sila dito sila ate. Ato magtukod kuno sila dito. Ate nako. Ato sila uno dito magtukod. Ha? Oh, ato kuno sila dito magkanang koan. Kuya no? Ila. Oh. Ikaw likod bayad. Ika 15 ka ate ko tukod adosi ka koan. Sige. Ato na agano sila kana malita man sila og sin. Namalita sila og sin. Kahoy ilahan kuya gid ay. Di na apil palit sa J-Park. Dili siya apil, wala nilabot diha. Wala nilabot sa J-Park di. Ano diha ang palito niya. Wala nang palito sa J-Park asara na dapit. Nga mga yuta. Bayo. Napikas din. Di mo kining bayaran. Ako may panghatag. Di ada nila tayo panghatag. Kaya lang ang daan may atong ano. Ha? Di di Ipan. Isudan na to ani. Gitara. Kari lagi. Ulira biya. Anak na din garapo. Karira kay amo dito nga. May pagkong ngay gunitanan no. Karira. Nagarapo. Si bit. Oh. Kanon kay bit umang hatag mo. Panghatag amo ni pulutan mo panghatag mo bayo. Ha? Mako. Dagan mga ulo sa atong magi. Kay taagi diri. Oh, ano bata para. Ako sila lang makuan. Maapol. Uni ang balay diri kay pinti sila balay. Ako mabuhi na ko ingon ani nga balay. Kontento na ko, no? Mantag makabalay ko ingon ani nga. Ha? Dili pa kagabi. Aran niya ko matog ha? Asan mo matog? Ha? Wa bitaw higda diha napang kay TV. Buto mo kana kabuyo diha sa TV. Lagi. Aran niya ko matog. Pohon. Wa bitaw higda diha. Lagi. Dagas man ko ingon ani nga balay. Kontento na ko ingon ani nga balay. Karoy ana sa Ginoo pohon. Pohon. Karon guys, ready na mi, no? Kaya para mag-distribute nila sa mga bata. Para iyang giluto. Pwede, may inang ta diri kanina. Sa mga agila. Kanang murag pulapo. Murag pula po. Oo, nindot ko kay imnon. Wa sa sabon. Mao ba? Na, pangis. Basig hang. Di man. Nindot ko di man isog. Mo ingon mga ni plain tabanga pud ani. Ate ni may kusog na mo inom. Ug agila? Mo ni babae diri. Pugihan kayo sa tanan. Yamin dam po mi anak bay. Aron sa? Agila. Pugihan kayo sila guys. Ato na ta. Ana. Balik kami ha. Oh. Balik ka tadayon. Ano mabalik ka tadayon? Dili ato na magbigyo kita yung tuyok kita diha. Pagtarong diha ba? Ulagi. Pagunsa ko diri. Unsa? Pagunsa ko diri. Ako laing ko ano ko. Nanabulay. Yan. Oh, pag soft drinks naman. Basta pre naman ko. Pila man ang pang soft Kakala drinks. dili dili. Ato dili tawo mo dili. Tara dai, tatagay na mo daw. Ang maigi ako sila turon. Sige. Gaya sila turon. Kasa na. Ako magturon. Ya guys, Ako di magturon. Pagkuha mo kay manghatag na kumi dito. Makita mo bata. Libre na. Libre mo gabi. Pagkuha mo ko. Are. Kuha mo diha. Tapos na. Kamu oy. Ang pagkuha mo. Mari siya. Diha. Pero ang bayot nilansan. Dali. Malingon na. Asa na ta? Dito rin tayo.
Wala juga kalaag diri. Asa taagi? Ato ta agi. Dire? Asa ito balay nilang kuan? Asa nilang balay diha? Oh? Laisig. Ala na isig diha? Oy, di balin di ay? Ang tanaw. Oh, asa dito ilang balay pag una? Dire man to? Ay, gibalhin di ilang balay. Kung sa pagbalhin di alsa? Yun sa pagbalhin di alsa? Bayo natin sa mga bata. Oo na mga bata. Sige. Balik ka balik. Ako ala sila. Mga bata din. Turon oh. Mauna sila turon. Mga sila turon. Dali ko magkaon. Dali, may kaon. Free man na. Oh, may bayad. Hindi, isaba kami ito. Sige, pag turon. Pag turon. Sige. Pagkuha kayo mga balik. Oh, na. Sige, pag turon. Sige, pag turon. Kamu diha dong. Dali. Dali, oy. Si Drogo. Dito. Aray mo, Dro. Undang turon dong ah. Turon dong, dali, dali dong. Ayaw ka, wow. Dali pa dong. Dali, oy. Wala na ilain mga bata. Ato ta dito na. Napahaba. Mamay dai turon dong ay. Tambahin larga na Japan. Japan. Ano no? Yeah, cute. Si panganin mo dong. Si panganin mo. Digong. Si panganin mo. Be bari mo na bayad. Oh, marami. Lumurog akong anak. Ano, ilis dito ko kay mga tunat pa. Seri anak. Isa man anak. Ha? Mo seriya. Oh, seri ako ano mo apo dai. Oh, pala turog. Bahak na. Abi na kayo. Lumaga sa bayad. Ako na mo apo. Pag ilis dito dong kailangan nakaw na ta. Ito ko man dawi. Kaya tanap. Bayad ka Kita ko yug nako. Ano man? Pareha bitag naong ko. Pareha bitag muratag ama og anak. Lami ang toron di. Lami ang toron ni ate. Lami. Ha? Thank you mo ni ate. Oh. Thank you. Thank you ako na te. May ko thank you ni ate. Yun yun ko niya taw. Ha? Ate Marley ha? Isa? Ate Marley na. Bilay. Hoy, ikaw ron. Bilay oy. Sige. Sige te. Ikaw day. Ikaw toron. Turon na yun. Guys. Galing ako nagtanong sa mga bata nga og toron. Para may budget si tita. Ha? Toron na. Para budget si tita. Pag-ilis na. Pagdalig tubo ha? Ay, nawa mo daw. Pagdalig tubo. Karog eskwela ha? Karog eskwela pagdalig tubo. Asa naman sa dapat di mga bata diha? May issue. Kaya na pagkataon na ba? Bayad ako mo daan oh. Oh. Ay, balik na ko palitan tikag ko an. Make up, ang gusto. Salamat kasi mo pagkuyog ha, pag-distribute ana. Oh, siyempre. Kasi mga bata ba? Agad mo yung video kay Han. Igi sa mga video kay Han diha. Sure diha oy. Huwag na magigibay dire oh. Wa may tao. Wa may tao. Asa? Wa may tao, wala mga bata, wala tao. Ay, kamantang. Saan na pagkuan diha? Hoy, ale! Di ko tasa. Init. Di akong kuha dito. Di na mamaak ang iring. Ha? Ay. Pagkatawa ko na Oh, sige kanta dayon. Ablihin na yun na diha madam. Hoy, Jerome, di mamaak dong. Lagi na, ikaw naman umakanta. Ay. Naging utas. Lingaw kay ni standan guys. Lingaw kay ni standan.